Ipalayuhan sa Hunta Probinsyal ang plano kon unsaon paggasto sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo sa 18.3 bilyones pesos nga proposed 2022 annual budget nga giduso ni Gobernador Gwen Garcia. Gitawag kini nila og Annual Investment Program. Ang Annual Investment Program gisagup og gipalabang sa Hunta Probinsyal ato sa ilang regular session niadtong Lunes, Nobyembre 8. Dakong pahat sa annual investment program ang 8.5 bilyones pesos nga annual investment plan nga gitagana alang sa development projects. Labing dako dinhi ang 3.2 bilyones pesos nga gitagana alang sa pagpalambo sa sistema sa panglawas sa lalawigan. Wala pa ilabot dinhi ang kapin 2.29 bilyones pesos nga budget nga gitagana alang sa hospital operation alang sa sunod tuig. Kini nagpasabot lang nga gihatagan gayud ni Gobernador Garcia og prioridad ang maayong panglawas sa katawhan. Naglakip sa 3.2 bilyones pesos nga pondo ang pagpalambo og pagpatukod og dugang pasilidad sa mga provincial og district hospitals, pagpalit og mga ekipo alang sa medical og operational nga kagamitan, COVID-19 pandemic response og sanitation program. Ang pagpalambo sa sistema sa panglawas ang usa gayud sa mga gihatagan og prioridad ni Gobernador Garcia alang sa kahimsog o kabaskog sa mga Sugboanon, ilabi na ning panahon sa pandemya. Ubos sa 18.3 bilyones pesos nga annual investment program, 2.2 bilyones pesos ni ini alang sa personal services, 1.2 bilyones pesos ni ini alang sa mga sweldo sa mga doktor, nurses o ubang hospital staff, 6.9 bilyones pesos alang sa maintenance and other operating expenditures alang sa mga buhatan sa executive o legislative o sa mga ospital, o 340 milyones pesos alang sa capital outlay sa mga buhatan sa Kapitolyo o mga ospital nga gidumala niini. Samtang ang 8.5 bilyones pesos alang sa development projects, diin 20% niini punduhan gikan sa National Tax Allotment, General Fund o ubang tinubdan sa pondo sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo. That is a prelude to the adoption of the committee report and then after which the second reading of the proposed appropriation ordinance. Apil sa gisagup o giaprobahan sa Hunta Probinsyal ang kapin 979 milyones pesos nga Gender and Development Plan o ang 329 milyones pesos nga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Plan alang sa sunod tuig. Ang 979 milyones pesos nga pondo gamiton alang sa mga programa, proyekto o mga aktibidad diin makabinipisyo ang kababayenan labi na katunggikan sa marginalized sectors. Kinisama sa bugasan sa kababayenan diin hatagan og mga sinakumbuga sa NFA ang kahugpungan sa kababayenan nga mao'y magsilbi nila nga puhunan og ilang patubuon aron makatabang sa ilang grupo. Apil sa annual investment plan ang 2.2 bilyones pesos alang sa pagpatukod, pagpalambo o pagpaayo sa kadalanan og mga taytayan ingon man street lighting program, 1.5 bilyones pesos alang sa water system development program, 1 kabilyon ka pesos alang sa pagpatukod, pagpaayo o pagpanindot sa mga edipisyo o ubang structure program, 200 milyones pesos alang sa pagpatukod o pagpahimo o drainage systems, slow protection o ubang mga istruktura, pagpugong sa baha. Laing 200 milyones pesos alang sa pagpalit o mga sakyanan, sama sa patrol car sa mga pulis, ambulansya o ubang sakyanan nga magamit sa emergency. 1 milyon ka pesos alang sa enhanced countryside development, Sugbusug, Sugbo negosyo o uban pang mga programa sa Kapitolyo alang sa agrikultura, veterinary o kalikupan. Nigahin usab ang Kapitolyo og 50 milyones pesos alang sa pagpalambo o pagpaayo sa cultural heritage buildings, parks, museums o ubang community sites, og laing 50 milyones pesos alang sa socio-economic facilities o development projects, support services alang sa mga senior citizen, pagpatukod og daycare center o panginabuhian. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.